Ni tiri guys, gikarni na. Amo nang giok man lagi dyan, manok. Amo ni nga kuanon. Amo ni nga alang-alangon. Amo ni dyan laman loob. Nara ba itlog? Bayi mangguna di menung itlog. Itlog. Yan na guys, mananay dyan ang karne. At kari ang bakbon. Ilagas eh. Mali magsila sa panood pero nilalang-halang na manok. Mali pinalit ni Tiri nga manok. O ani, isa ka kilo kapin 300. Sa ninja ko ano, bati ko, no batay. Kaya natagalang-halang hapit. Pantag manok yan, halang-halang yan. Kaon na nga din. Bili ko. Isa maghang. Ha? Isa maghang. Isa sa niya naghang. Naghan ba dito guys, sabi sa kabuok manok oh. Naghan ang natagtad. Bisayang manok. Ito sa Cebu, sayang mga bisayang manok. Hindi pinagtaray. Aman. May tagapuan kay ganyahin sa karami. Braso. Yung mga tiguang di makaduot. May agi. Hindi naman. Agi. Agi. Minsan malay nang itagagtan. Wala. Sa imo nang ID nga. Hatag. Nandun. Ay, wala ko ito. Ikaw na nasulo ba? Kawa man po sa limit ni pinuta na tigas ni. Magkudkod pa ko na gumagani. Sila na imang kuding lakaw. Ano sa baryo mo nang. Ito na nga sinira. Maglit man sila mawihaw manok. Maglit sila magagaw. Ako kayo di mo kumaglit magagaw. Magagaw ko nito. Liag sa tao basta. Malanganin. Ito guys, Jo. Lisa man na panganak. Dali. Dali ako. Pagajiagas. Isa to sa niya. Lapuan guys, karong mahumok. Kaya gaya na siguro ning manuka ni. Wak na tangkuhan guys, babi. Buhaon lang ang pilipis. Okay, babi. Barato naman dali. Tungkol sa ko. Atun. Ang aton ko ito magkudkod. Mapa masiguro niya magkudkuran sa una. Lahit na magtiil. Special na magtiil. So ako rin guys, halang-halang na bisayang manok. Nalagis na butang na nakagawan sa libo.
Butangan pa naglamas. Dakuan guys, lamas guys. Luya. So ka ng Bombay. Ang dugo man na apil. Ay, isa na rin dugo. Ay, bag ilang lamisa. Napay sili. Kami na may nabilin dari. Kami na yung mga silira. Kasi tiro dito naman. Una naman sa tiro dito ulit. Hindi na po ni karong sunod adlaw. Kuha ng bangko. Lamas. Pagula. Guys, 6 piso. Nararanang humutang na panakot. Tulog ka sa limon mga kulot. Ngayon siya sa lang magdangat mi sa una. Sa limunan. Tulog. Gibutan nga na rin bugas sa katapos. Ha? Nagbugas na nino kay kuwa. Pula yun na. Ano pa? Kasi nandiyan pinagpak. Sabaw na ni lamog ito. Labaw mo kung nagsigwag isabaw. Labaw ko nagtudlo. Pantaya na, pantaya. Loko. Nana. Pantaya ang bugas usa pag kuan na pantaya. Sakala. Luto na magamong pan guys, suwa. Dengan na pod. Parang taklob. Ang nagatang ko ang dinuhan. Karagya mo ang pinangyang may kanina. Kasi may maniga. Hindi na pa ni mahurot. Ha? Grabe kainit pa dito si Bo. Pala sa lalani. Hi guys, napop nagangkwan guys. Dinungag na. Naluto na iwapas nanay na uli. Jaga mo ang sudan. Seti na kumaniod to sa mga sudan nga lang halang na manok na guys. Lamin ta na sa butangan o kanang mga dahon-dahon ba? Tungtangad, kalabo, kabunggay, bawal mastiri. Ang may mga green na dahon. Mananggang gibutang lamas ra laman. Mo niyang kami ngawan danis bowl guys ang halang-halang na manok. Andiyan mo sang watos nanay kay magdengan lamig paniud to. Kamana jud ko kuan guys digamo watan mas nanay nga muuli kay maniud to miyo pamas nanay diha. Nagamo ang tubig darhi. Mayagas man na stress sila danhi kay ang tubig. Agusahay ra mo agas ha. Wa may problema ang tubig sa Cebu. Sige ra man gyapon gagas. Mana sila dani stress. Okay. Ang tubig di man kada oras mo agas.
Sa signal pod, ag signal pod maka-stress pod kay nangita pag-asa dapit ang kusog ng signal mo na sila dani mga stress sila. Tawag ko na rin Signal og tubig. May paday. So wajig patawad og piliti rong di na mo ma-stress mangita asa na signal nga kusog. Hi guys, sama na may paniod to. Nga ba-climbing na neto, Miss Bay sa ang maninay, maglaag. Hangat. Aban pagirong nanay oh. Dali to eh, kasi nga na nangiruan ay. Scarlett. Scarlett. Dali, dali. Uban-uban. May ano to, ano man na, ano. Aloy. Pag mawa na, nagsunod-sunod na to. Nakatuog ko kasi sa tungkuranan. Nangatugan ipog ko. Hindi siyang lingkuranan si Sala. Karaan naman ka dyan yung manggahal. Hani may mangwa sa una. Puto-puto nga sa. Katupod. Katong namuwak may nakakadlawon. Hindi mo rin na natumbas pag-udit. Ano ko man iyay na tingwa. Ha? Lalo-lano. Nanutumba. Naguwan siguro dito. Dapit karamang baga ang dagam. Asa ka na. Maribuas. Tagbilaran. Masiguro sa bukid. Wala ko bilaran. Hindi ha dapit. Karamang baga ang dagam. Naman din sila yung sakjanan. Tayo man din silang bahay, no? Dari ka maninag sa likod. Ang karaan nilang bahay sa una. Hindi, pag ginagawa ng ginawa mo. Malahi na. Masing guloy tao. Ayo. Ano day sud? Bay. Ate lang bay sa unang karaan. Oh, marmar sila. Mereng. May tao, ganun haman. Daman tuling lagi. Ada itu bang. Aninay. Nana. Ana sila kakuan. Kag kanaduhan naman ng tingog dari di sa barikagikan. Dari po. Mangi ngari kay among ikuan itong may mo sensiyo. Hermelita di ah. Bayad man ka. Marinili pa sa utang 1,000. Natukos ka. Tayo pa rinda kay baw lagi. Bago na, bago. Nada na sigsubobong wa. Wah, dari. Bago ni. Bago na. Kanang bago. Targi ang ipabuhi na Wala may udlot. Markot man kun. Pare mo. Ay ka pare mo. Ay ko nabilin da na ila ka igsubobong. Kamay pa, kana utani. Ka na. Ang magbuna ko. Ha? Ay, hindi takanso. Ikaw rin nabilin da ni. O, dito ka lang lumay. Pwede mo. Man sila. Ang mga daga. Kaya ini. Ang hamon di po dito ko ka. Ganay lingkod kay. Lingkod is bubong, hindi uti is bubong.
Kasaligan ang bubong marikang witan sa ugo iti pa ina puna pumadawat sa barangay 5,000. Maso nakadawat na 10,000 kay 80 na may edad. Makadawat na sila. Makadawat po lagi mari. Magkon po pagpapili ki. Kasi kasuon po. Kaso mo lagi kini mo papel papud mo. Sus gino doble pa. Amahal mo lang eh. Bagyan pa rito na ang kuno katurang ay di ba ni pwede o kay di na. Hana mo ay. Daghan mo ko man. Pilapan, dangan pa pilapan. Pilapan mari. Pagkato pa na mga 3,000. Nana, bisa 3,000. Manong di nga mahal mo kuno na mapod, ang mga birth certificates mo ba sa ipabata mapod. Mga ito pa po sila po apil-apil po sa mga bata nga. Uy, langan sa mga mamay ko, minsan sa mga ang balik kang mamay. Ang kanang pa po mo sponsor ko ni mo nga, dinilagay ka usinta na doon na ang katumo. Kanang sakto yung 80 may makadawat. 85. 85. Kanang 85 pataas po, nice barangay, tag 5,000. Yan ang pinakadawat na isu. Hindi ito na nga, ito nga 85 na ba rin eh. 85 pataas, 85 mas pina. Nakadawat na silang birthday, 5,000. Kadawat na. 80 lang, iman 80 sa national man na. Katong ikaw ang Balitas TV, bito nga, Marcos niya nga, ang muto ng 80 na 10,000. Wala na, wala na lang, kiyaw-kiyaw. Dangan di pong kuti-kuti. Uy, ginuuda kang mali, kiyaw-kiyaw. Sa mula ako, ang ipudani nga sa malido, ganingan si Ildi. Wa man si ning uban ra kong nanay kadingag mo ko nga ningis nanay nga matoy la Marcela di dali-dali ko guban. Uban ra po kong nanay. Masahi nga na dali pag-uli. Maulay. Gubay-gubay po masahi niya. Beda ba indo haya ka ng mga magtiadong sa indo si mini may nadawang. So man si Maninay dapat ako gani mo atag nimo Maninay. Kaya naalam mo po ko ako di mo atag nimo Maninay. Lagi. Liya na okay. Ang kagkuan ka na nayo. Balik-balik magkasibo. Nakakuan po, nakaalanganin mo pagpaulian lagi kasi adyo may nagtawag-tawag yung magpakuan ito no. Na mailura lagi pod merong makapliti. Makauli laman. Kaya natigong mo dyan pumintanan. Oh, nadagang ba na kaming duha ga motor mi kay makatipid lagi pliti. Motor po sila guys. Nara, salamat sa rin. Ari sa mi Maninay. Mukhang kagpalit ah. Ha? Mukhang kagpalit ah. Tulo mo ka na may mga balik ko dito. Mga doon ni mo kawa na ng bululo. Ang gumbak na butod. Balik mo ang bululo. Ang pusilas ko na. Nailigid-ligid ba? Sagdilawan Maninay kay Mukha ang kagpalit ah. Na yung mga reject na to. Nanguha na yung buwak. Nanguha na yung buwak. Oy, nanguha sila doon. Ha? Nanguha sila. Kinsa? Na-reject. Ay ka, hapit ka man. May reject. Bisag. Karoon naman na to. dari sa mi Maninay. Ano na buwak na rin? Nagamit ang mga buwak ko. Ito laman Maninay. Adto, pero makakuha kag palidya. Wa may okra palidya ra. Palidya na laman. Ano ko katano okra? Ngadto lagi na lagi. Adto laman karong makautan ka. Ay, hindi sa ato. Kinay daghan. Mga balisod nga nagi pang-uwi na natin. Ay, Luoy lang pas Maninay. Naalam mo kay kwarta nga tagan. ano na din. Ang kwarta asan ay na tingin. Ano din. Mabaylig patubuan ko mo, yawa man gani patubuin naman kay nasakit mo sa tungo. Dinaydan mo lang may luda kay. Ang gawin mo siya. Bilising mo pud nang makatabang. Alas, ito di lang madalkan dihay. Admit. Ana pa ni magbayluan. Gabi na ko na kabaylo day. Yang tiri kabaylo na day. 500 wa naman to pa isang tiri. Gatag lamang pidiga kay luuga sila. Luoy bitaw. Bilising man pud nas Ginoo nang makatabang ta wala ginagmayra. Ang kalimit na kay. Ha? Hali na sa init. Sarang kabuutan oh. Hali po yung nita ng dana. Oh, lamig. Lami po ni Tam na Karlan. Oh, arang masuhan pod, mamunga man na basta masuhan. Labong na ay gamay pa kay bukuan mo labong na po. Dagdaat ka di mo na mahapot ang kasamad-samad ba ko ang gidaikan. Kasi may lampas ikaw ra pod. Oh. Alam po. Grabe, arang ka pugihan. Diyan mo labay sa ami.
Sa amin, Labay rami. lagi ko kasi sabay ng haling nga. Ano man, gikakos ka marmar sila. Ngikan mila maninay. Napod sinang rupina ni Nay no. Ang rupina. Yung nadulas. Sa ismilid na. Ang rupina. Kamusta? Di ba may kaya paabot pa ka na na. Pilar ba mong edad? Sus, Ginoo ko. Grasya na ka sus Ginoo makabot og nga ng idara no. Si Tira ba isa nabilin? Ikaw rang isa diha wa kay ka bang apo. Diba? Sa ilang tarang maigsuon. Ah, sa na nabili ni May mo. karal ko sa. Nandun yung suon. Sa anak ni Eduardo. Ampo malagi ko. Asa ba ka pa dong? Nagampo-ampo malagi ko sa Ginoo nga Ginoo. Pabuhi asa gadyo ko taman makahuman ang mga apo buhalag mo. Wa na ko basta mahuman na sa Ampo ra jis Ginoo kay Ginoo ra gadyo nasayod. si Prince Adjana na laman. Ang kanang kaya mahurang rimban. Kaya pa na, kaya pa gadyo na mabot pag 100. College na po karon si Prince Adjana. Ito, amping naman karon. Oh, basta amping laman sa mabot pa gadyo na 100. Singga ano ka na nila, oy. Mga utanon ba? Ligo karne man tanan. Along along karon. Kaya pa dyan na lang, abot po ng 100 plus pa. Ari sa ami, Iguang na po kadyo ng sakit na kaadyo. baskag pa man. Yari sa amin nang. Abot mong baklay nga ito. Lagi mong likod na nabasa singot na Oh, anas ila. Basa singot na minsan nila. Ito bahay, mag-ilis mo sa Lamtik pa mas ng rupina, baskag pa. baklay ko na naman sa hubag sa isang paa. Kas aho ba? Tawag ka sa isa yung motor na initan, narang inita. Na initan. Luis Manina, lagi ko nung si Jay, nahot, taganan ta kuno kuno jag mga brululoy, wa naman kuno. Looy. Looy, ako lamay na kwartahan naman ko ang hatagan. Grasyan ako po na tagas Maninay, Looy, Luis Maninay. Looy, wana ko na siya mga brululoy nga dyan ihatag na. Ay, mululoy. Alam ba mga kursidas na Hilig man na siya mga brululoy.